antaw nga manggihatagon, labi na gusto kay mupaambit sa mga Diyos nung gasa nga naa kaniya, musikat ug maayo. Muna ang ato mga santos, sugod ni Jesus hangtod sa karong panahuna, portigyong sikata, bisag nangamatay na sila. Si Jesus gihulagway sa atong ebanghelyo nga mag-ilugay ang mga tao sa pagduol niya tungod sa daghang mga nindot nga butang ayang gipaambit, labi na ginang pag-ayo o masakiton, pag-multiply aning mga pagkaon o ang iyang mga gipangtudlo nga mga pulong na portig yung nindota paminaon, mga kamatuuran ba nga langit nun. Muna, musikat yun. Karong panahon na, ang pasikat ros mga tao kay anha sa Facebook, mga TikTok, mga inana ba, anas YouTube. Mo'y pasikat niya ang ilang buhaton aron musikat, maghimog mga imposible o kaha shocking nga mga buhat. No? Nay uban, hapit na lang maghubo, aron lang yun musikat. Nasay uban nga maghimuhimog drama-drama nga murag imposible nang mahitabo, pero sentimental kayo, aron sa yun musikat. Nasay uban musikat kay nasakpan nga nagbuhat og di maayo. Sama anang ni sikat ron diha sa TikTok ba na o Facebook nga ang obispo nang hapak sa o sa sakristan. Ana, pero sikata viral og maayo, gisiringan og maayo. Mao na. Kining kasikat duha ni ka klase na ay musikat sa pagkayawanon, na asay musikat sa pagka-Dios non. Pasabot ang nisikat nga yawanon, ang iyang gipaambit yawanon. Ang musikat sad sa pagka-Dios non, ang iyang gipaambit Dios non. Sige, lingian na imong tupad. Ing naunsay nisikat ro nimo, yawanon o Dios non? Ana. Niya kana yung wa musikat, pasabot wa gin ani paambit. Automatic na siya nga yawan on. Nakaroon, unsaon man na ito pagkahibaw na ang tao nagpaambit sa Diyos noon na kinaiya. Dinhi sa atong unang pagbasa, si David, ang gugma niya sa pag-alagad sa iyang hari na mao si Saul, grabe kayo. Gibuhis gud niya ang iyang kinabuhi pagpakig-away ni Goliat aron lang alagaran si Saul. Mupatay gud siyag tag 10,000 ka mga kaaway inigubat nila aron lang pag-alagad ni Saul. Si Saul nga giyawaan na sina sa gibuhat ni David o gusto niyang patyon si David. Ganahan mo mupatay ang tao nga buutan kaayo, niya mo alagad pagid nimo, ganahan mo mupatay? Kinsay ganahan mo patay sa tao nag-alagad nimo tinudanay, tasang kamot? Ano, ako igor akong nisignal, ano? Uy, o sa may mga pamaagi be, napatyo na to ang tao nga nag-alagad na to. Una, pahimuslan. Daghan kay karong mapahimuslan nun. Kanabang gitawag nato na sa atong istorya, giabusuhan nimo ang kaayo anang tawhana. Kanabang panalitan ron, pare, nagbinuotan, hatag yung maayo, libakon, dauton, o kaha, pahimuslan, pangayog kwarta, pangayog kaayuhan, o niya, huda na ganing pare, libakon dayon, anak. Di ba yung unana masan mo, naayosahin, nag-alagad kasi imong mga igsoon, samtang naapakay ikahatag, halag yun, magpunsisok diyan imo, pagkahurot na tanan, libakon pa ka, dauton pa ka. Huwag mo dahi kasuhay, ana. Huwag mo kasuhay, kamo dahi ay mo inanaot. Bitaw. Ana, ang guna. Ay, naidaghan, oy. Daghan kayo. Na. Muna'y unang klasis pagpatay. Ikaduha,
kanang sama ni Hesus ba budhian gyud himuan gyud og lakang aron gyud physically mamatay og mahilom kanindot sa gibuhat ni Hesus magpunsiso kong mga tao ngadto niya pero dunay mga tao nga liwat ni Saul kasagaran ra ba aning liwat ni Saul kana sang mga tao nga nagkupot og posisyon kana bang duna ba silay gahum nga gikuptan mo nay kusog kay mo patay sa mga tao nga nangalagad no bisag kita din sa tong nasod kadaghan na nato nakasinati ana political killings na agani murag mo aksyog daog nya tan-aw niya murag pildihonon siya daoton ginagmayo daoton nya komporte yung kusoga kay pumudog aw makaya yun ipapatay ipaliquidate hasta gani ang atong Santo Papas una kana aron si Saint John Paul II oh gipatay gi-attempt magi nagpusil assassinate kay nganuman ni sikat mo siyang mayo perti man sikat tadaghan naman kayong tao nga converter gipatay oy may gani kay wa dayon mamatay ay noon pagkadugayan patay lang gyapon ana onya unsa man na mao na siya gitawag og gifted to give unsa man ining pagka gifted to give atong ihatag ang tanan sa way ko kahadlok pero ang atong ihatag ang gift nga Dios nun ang kanabang mga buhat nga maayo nya atong paningkamutan nga dili nato mapaambit ang atong yawanon nga mga buhat nang litan ikaw bana unsa may imong yawanon nga mga hunahuna kalaway kaulag nya imong asawa diha paralyzed na nya unsa may imong buhaton nga naa man kanang kalaway ug kaulag ang ubang mga bana puylalas mga buutan mag kabit-kabit or mag-hire-hire anang mga bayranan ng mga babay. Nga mahingon na ito, mungutan na ito, anong imo mo nang gibuhat? Lakim ta pa dir, mahimo pa dir. Ana. Ako makapamalandong sa kusahay. Yay, laki rabasan ko. Wa raba ko'y tupa dito. Di ba kakuan yung mag-hire-hire, sad? Di araw ba tayo ordinahanan pagkapali? Sad? Ambot, di ba kanin mag-hire-hire? Anya, unsa mo na, mo na igitawag og yawanon. Ayaw na ipaambit. Unsaon mo na nato, kung tinuod kang Diyos nun o nagsunod ni Santo Niño, mo na atong ihalad nga tos Ginoo. Ato ng antuson. Antuso na nato. Ayaw ipaambit. Antusa na. So ikaw asawa, yaw-yawan kay kastanan, ayaw na ipaambit sa imong anak o sa imong bana ang imong pagkayaw-yawan. Anto sana, uguman ang imong baba. Niya pangayo ni mahal na Birhen Maria nga matakdan kas iyang virtue katong ingon nga gitipigan niya sa iyang kasing-kasing ang tanan. Oh, ayaw nalagtingong. Nainisulti na ako, Padir, kini akong silingan, sige maginig pangaway na mo, bisag wa mi buhaton, awayon mi. Sa may akong buhaton, nako hilom. Nga, tanawa, unsa iyang ikinhanglan. Kung nagkinhanglan siya para bayad sa ospital, ikay bayad. Kung naguba ilang atop sa bagyong audit, paatopi ilang atop. Kung ang ilang agianan, hugaw, silhigi, og lapukon, simintuha. Og ngit-ngit, sugae. Anha ibutang sa inyo ang charge. Siya, siniswerte? Ana ba? Nako, oo. Aron dili ka matakdan sa iyang kayawanon. Muna si Jonathan, modelo ni siya sa pagka maayong muhatag ni David og sa iyang amahan, ni Pataliwa siya. Wa niya sawaya ang iyang papa, iya lang gidaig si David. Nya pag humanyag daig ni David, iya dayong giingnan iyang papa. Niining kanindot nga nabuhat ni David sa atong pamilya. Nganong imo man siyang patyon?
Wa sa cemingon ngilad kang amahana ka. Buangon ka, yawanon ka. Wa. Eh nganong imo man siyang patyon? Nakaamgo si kuanay? Si Saul motong iyang gipabalik si David pag-alagad. Daghan nato nga usahay pahinumdumanan ta. Ana. Nya unsa may inyo rong yawan on dihang mga hunahuna na wala bawa ko yun amoy mga yawan on diha kanang pagpaningil sa utang unsa na yawan on o Diyos nun anang maningil ka sa utang ba yawan on na Diyos nun yawan on kaya wa mo nagisugo ni Jesus so ayaw nila na ibungat pasabot, og makita ni mo itong nangutang ni mo, ayaw na lang ibungat ang imong gustong ibungat nga ang imo dayong utang. Ayaw na. Uguman lang na diha. Diha lang na suod sa imong kasing-kasing. Di ba? Antosa, nga di gina mabayaran imong utang. Awang iyang utang, di gina mabayaran. Nganha ni mo. Kanang pag pamalikas, ang sabi na, yawan on, dili. Ay, kusga. Oh, ayaw na lang na ipaambit sa imong anak. Di ba? Ayaw na lang na ipaambit sa imong silingan. Yawan on man na. Ana. Niya ka nang pagpanghatag og sin. Yawan on na, Diyos nun. Kusga. O, panghatag mo. Naro ba atong ikwinta gahapon ng atong sin ba? Ang total gid nga mga tao nga atong nakahatag sa ilang mga request ni abot of 680 ka nato din eh, ka pamilya 680 ka bubong ni ang total nga sin na ilang gikinahanglan pligo ba pligo sa sin lain-lain lang na gitas-on nga size na 8 na 10 na 12 ning abot sad og 4,860 ang pligo, kapligo. Nga sa atong average nga pricing sa atong gi suta-suta o pamagitan noon maka-place atong order, moabot siya mga 1,738,000 nga atong ikinahanglan. Nga ang total nato na nga nadawat nga kaningkuan, kaning na pamay nangabot nga atong giba atong gidawat nga DMC Divine Mercy and Charity nga slots ning abot na sad og mga 3,477 slots ana na short pa ta og mga 123 slots para makaber gini siya so ako lang ding ipadayon og baligya siguro hangtod Domingo. Kay kuangan man 123 slots. Ay lana ini gabot ato maka order na ta karon masin pa di kita mas short okay ra ninyo. So nakinhanglan gid ayta og mga 3,600 slots sa DMC nya mo na do na patay 123 slots. Pwede pa mo mo palit. Oh, di ba? Ano mamong kuan mamo? Ato lang kung ibalik. Ato naman taning gi-close atong Domingo. Ako na hona, ibalik tani ay para makabayad sa siguro ta sa atong orderon nga sin. So karon iampo ko ninyo nga maka-order na ta karong adlawa arog ma-deliver within this week or unsa ba sunod semana labing dugay before mo pista ni Santo Niño ika-29 ato na ning mapanghatag part ni sa atong pista celebration nga sa ngalan ni Santo Niño gifted to give manghatag tagsin karong pistaha. Di ba? Sige, pamalit mong padayon kay ako ning iphon pagpadayon ang atong nadawat nga sin. Ang ato sang ano sa to? Heavenly joy nahalin-halin na napunta ning abot na sad og 656 ka slots ang atong nahalin. Gipakpakang yapon atong namali.
maka dikurit-dikurit na kita kanin, part na nirong atong dekorasyon sa atong heavenly joy. Ato na ning dinhiya na nato gikuha ng atong dekorasyon. Okay ra ba atong dekorasyon? Kay dili gani mayo, ilabay tanis basurahan. Pero mura magmaayo ang pagkahimo. Oh, maayo eh, maayo ang pagkahimo. So, congratulations sa nag-decorate ani. So, muna, ang pagpaambit sa atong nindot, daghang kay malipay, gisayunan ka aning nanay 3,477 slots sa DMC. Unya, 123 slots na lang nahibilin para makumplito gid nato nga makabayad ta sa ato niyang orderon ng mga sin. Dako na kaining grasya ha. Nya manghatag tag 4,860 labing minus 4,860 kapligo nga sin. Ah, kanindot na ano? Malangit na ning tanang ning palit eh. Muna kamungwa kapalit. Pamulandong sad mo diha eh. Eh, hatag na sa tingali dito ros opisina or ipadaan lang nas Palawan o sa atong bangko or GCash. Kay haron kuan nindot ang dagan. Nabi tay daghan sang mutawag nako nga kani Brad Lolo ya usay mo remind ni. Dili nako matubag labi na gyud og mutawag sila during the day. So kamo sang mga manawag nako sa akong cellphone number o sa akong messenger, ayaw lang mo kahiubos nga di ta mo matubag kay kasagaran sa akong cellphone ako ra nang mabilin og na akoy mga appointment. Ana makalingkod-lingkod ra gyud kog tubag kana gyung inig ka kuan kanang inig ka gabi kung di sa kay duka ana untog pero at least manawag mo tawagin na lang ninyo ning atong kuan atong finance head Brad Loloy Brad Bernardo og si ani ba kon secretary Sister Remy kung gusto mo mo confirm sa inyong gustong mahibaw-an or i-check ninyo kung nadawat na bagyod, muna atong i-flash din hi ang mga ngan sa contact persons, mga trusted persons ni sa atong parokya. Atong head sa finance council, Brad Loloy or Bernardo Jacobi, na asan ang number niya karon ato i-flash ni Inig Cantaros Ofertore, ang ato sang kaning treasurer, Hinara Laborte, pwede sa namatawagan, or si Remedios Ukaba. At ako, panagsa lang ko makatubag kay daghan man kay tag ati manonon. Sige, niya kun ato ning buhaton magkahiusa ra gid ta, mangabot ra gid nang inyong donations dire, ato ra gid nang ikapaambit ngadto sa mga nanginahanglan. Gahapon dihay madre nga ni anhe, tanaw-tanaw sa siya, datua na gid sa inyong simbahan padre no, datua na gid nimo. Nga ingon dayon ko, mao ni resulta ter kun mapobre ang pare mudato ang simbahan og nadato pa ko pobre unta ning simbahan na di ba kamusad og madato mo mapobre sa ning simbahan kay di na mo mamalit og slot og tigo kwarta pero ginyo na ipanghatag nga ni simbahan adi kayo mo madato pero madato ang atong simbahan ang atong katilingban. Oh, nindot kayo no. Inaana mo nagibuhat ni Kristo, pobre siya apan dato ta. Naganto siya apan nalipay ta. Namatay siya apan nahatagan ta kinabuhing way katapusan. Mo na makaingon kita niya, Pit Senior. O, di ba? Okay, nindot na ta.